Hi guys, madung buntag na tong tanan. Ako na pud ni Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Karon day guys, kanang gikan nami ng grocery kay mao ni guys kada Sabado mi mang grocery. Yeah. Karon day guys, kay daghan man kog naani nga okra. Ako ni siyang i-fried okra. Diyan guys, palit ko kanang mangga kay dugay na pud wala kanang mangga kanang Indian mangga guys, Indian linggo guys na nagkukadyo. Mahal na ba guys kay tag 60 ang kilo. Diyan guys, ni palit ko kanang pinya. Ha? Pinya nga dako. Kay paborito ni sahong mga anak ko hangbana. Diyan kanang salamat di ko anak ni Ate P Birano Israel na siya sa kuan ng trabaho Dolpil company sa pineapple kuan na sa plantation nga. Salamat kay nimo ma'am niya ay tita, kay tita na yang itawag nimo kay ingin man ka nga kanang manding rang unta ko no ading ja kay mo lagi na akong mga igsoon kay manding naman ang tawag og insi ang tita na lang ang itawag nimo niya. Salamat nimo tita P Israel say sige jud nimo pagtanaw na ko diri sa tanaw na to guys kay magluto ko og fried okra ni guys, kaning okra, itlog, asin, black pepper nya crispy fry man siya guys. Akong ipangbutang nya harina panikul start. So ako ni silang pagsama-samahon guys. Pwede na. Brown na siya, oh. Pwede na siya. So guys, brown na siya guys. Pwede na siyang kaon unya. Na guys, wala ko inahaon. So, mo ni among dirty kitchen. Kuan kanang kahoy lagi guys kay mo lagi nang pobre mi. Mo na among kuan init kaayo tanaw kaong naong. Ni aso pa jud. Pero sa Manila guys, dili mi nga ni among gamit karon pa mi nagamit nga ni sa kahoy kay mo karon sa pandemic wa may kapalit og gas. So magagwan ta mi dinhi guys nga aso. So mo ni siya guys, nahaon na guys. Diba? Cute kay guys oh. So mauna ni guys, naluto na. Pwede ra pud inyong sausawan kani guys, kaning sweet chili nga ketchup. Lami kay ni sa guys. So karon guys, tilawan ni sa ahong prinsesa. Ug unsay kuan ani ni guys, lasa kay Kani lagi sila guys, din sila mga unog okra. So mo ni akong gihimo kay
arong makaon jud nila ang okra kay sayang mahang daghang ko kajug okra nya di man sila mangaon jud atong tanawon guys ug mo kaon ba ni si Jaron. Daan niya akong prinsesa. So tilawan niya guys unsay lami. Crispy siya guys. Umi. Good job. Nating Thank you, ma. Pagluto. Try the food. Ninyo. Lami. Thank you. Good job. gilamian jud siya guys. Kay gilamian jud siya sa kuan kanang ang gihimo nga okra nya. Thank you to our family friends in Texas who share this recipe. Kanang thank you so much kay gilamian jud siya guys. So ubuson kudto na niya. Oh. First time niyang kumain ng pritong okra. Fried okra. First time niyang kumain. Guys, ang bana, iya pong tilawan. Good job. Parang ano daw, parang chicken. Dili kami magutom ani kay daga kayo ming okra sa likod sa balay na mo. Ingon na na mo kada adlaw. Buhi nami, guys. Guys, gilamon-lamon jud nila guys. Na? Ini kayo guys, langanon guys. Lami jud kuno kaso guys agahang giluto. So karon pa jud mi naka-try ani guys kay naay ni share namo diri nga amo lagi kunong okra, amo kunong i-fried. So mao ni guys ako gihimo kay gitagaan man ko niyang recipe. Mao na siya amo siyang gihimo guys kay kuan jud sa lami o tanaw gamay na lang inabilin. Mapagali ko ka tilaw tuaga katawa-tawa na akong prinsesa oh. Pero ato ni okra guys. Napatakan mo itlog sudana. So mga guys, ang mga anak iganahan og kaon sa kuan. Kani okra lagi fried na lasa kunong fried chicken. Yan ako prinsesa lasa kunong fried chicken. Ito na kanong lasa na chicken. Lami siya guys. Chicken nuggets. Mga guys, kuan magpakpak ko og mangga. So mga to guys, magpakpak og mangga guys kay wala pa po nakakain mangga nga Indian linggo. Nga ugma na po nila i-bani guys niya ang ako at ninja. So mga to akong vlog ron. Ya, salamat sa inyong pagtanaw. Ya, see you next vlog kay daghan pa kong lutoon guys sa akong gulay diri sa akong garden. Nara po ko daghang kanang talong. So pakita ko mga guys kung say luto sa talong para na po mo idea karong panahon na nga. One itlog ra jud og harina. Dito kay gasto sa pagpamalit itlog ra jud og harina. Ya tilawin guys, lami jud guys siya. So, mo to guys. See you next vlog.